Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisaya ng Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat kas makausap pa inyo man gipadayon sa inyong text ka mga Pinoy-anan karong dayong kilom-kilom. Ang atong sugilanon karong hapuna naguluhan Stonehill scandal. Tingali ang mga batan-o nato nga mga viewers o bisan ang mga edad-edaran na di nang kaila ni Hardy Stonehill nga mao'y sentro sa atong sugilanon karong hapuna. Nahitabo kini maong iskandalo ni Ulbo ni 62 years ago, 1962. Ang presidente atong higayuna si Diosdado Macapagal, ang amahan ni kanhi presidente Gloria Macapagal Arroyo, senador atong higayuna si Ferdinand Marcos Sr. Wa pa siya man presidente. Kanhi presidente atong higayon na bago lang siyang gipildi ni Macapagal, si Carlos Garcia, ang garbo sa Bohol. Si Harry Stonehill, usa ka Amerikanong negosyante na puwerteng dakuang negosyo dinhi sa Pilipinas atong 1962. Atong tuiga ang iyang negosyo ni balor og 50 million US dollars. Sa ito pa, mga 2.7 billion pesos. Perting dakuan ang kwartaha atong 1962. By the way, 1962 is 2 years before ko nataw. So, kinsay nataw sa 1962, 62 years old na mo karong tuiga, nadungan-dungan mo ining maong iskandalo. Kinsa man ni si Harry Stonehill, nga nung nakamugna man siyang iskandalo nga nakatayog sa Pilipinas sa 62 ka tuig ang nilabay. Si Harry Stonehill, usa ka Amerikanong sundao. Niabot siya sa Pilipinas 1945, kuyog siya sa mga gitawag na Liberation Forces, katong mga Amerikanong sundao nga nipalaya sa mga Hapones. Niluwas silbi sa Pilipinas gikan sa mga Hapones. Tiniente si Harry Stonehill pag-abot niya din sa Pilipinas in 1945. Human sa gubat, wa na siya mobiya, giganahan na siya sa Pilipinas, nagnegosyo siya din sa Pilipinas. Human las pila katuig si Harry Stonehill nay usas labing dakong negosyante sa Pilipinas. In 1962, doon na siya higanting kompanya sa tabako, anang Virginia Tobacco sa Ilocos. Siya mo'y nagsugod ana. Doon na siya dako kay implanta sa semento. Doon na siya dako kay implanta sa mga bildo. Siya nagpasiugdaan ng reclamation sa Manila Bay. Pagpalapad sa teritoryo sa yuta sa Manila, siya mo'y pasiuna ana. In fact, daghan kay mga properties karon nga giangkon sa iyang mga dumadapig ni Harry Stonehill na siya mo'y nagsugod. Iya ng mga negosyo nga wa na iuli sa gobyerno ngadto niya. Dako kay negosyo ni Harry Stonehill, bihan niya kamalampuson na sa tuig 1960 nakadungog ang Kongreso. Kaya niya duha na may baybalauranan sa atong Kongreso. Doon na natay House of Representatives ug doon na natay Senado. Nakadungog ang Kongreso, mga kongresista o mga senador, na si Harry Stonehill, nitako pag-ayo ang iyang negosyo tungod sa iyang mga pamintaha. Na si Harry Stonehill, dahil ang bigit sa nagkalilain ng mga krimen, mga palusot sa negosyo, apil na ang tax evasion, wa siya mobayad sa tukmang buhis, apil na bribery, isuburnuhan niya mga dagkong opisyal sa gobyerno aron hatagan siya pabor sa mga negosyo. Gipasangilan siya economic sabotage. Na doon na siya illegal nga pabrika sa sigarilyo, gawa siyang gipakita sa Ilocos nga doon na siya plantasyon sa tabako ug doon na siya lehitimo nga planta sa tabako, naghimo sa siyang illegal na mga produkto, nagkalilain nga mga krimen sa ekonomiya ang gipasangil batok ni Harry Stonehill. Na si Harry Stonehill nito nga niya tubang sa mga investigasyon perti marua. Bisag unsay pa nga pasangil giluwatas mga kongresista o mga senador batok niya matubag niya. Ngilngig sa kay siyang mga abogado. Si Harry Stonehill. So, bisag unsay issue, bisag unsay mga expose sa mga sakop sa Kongreso, why bout matubag, masagang ni Harry Stonehill. Pareha ba sa mga opisyal sa gobyerno karon nga ipatawag sa mga kongresista, mga senador, di kadot ang mga pasangil. Maayo kayo. May kayo mo tubag. May kayo mo lihay.
Hangtod 1961, wa ginahimo ang investigasyon sa Kongreso. 1961 dunay usa ka Amerikanhon nga nitunga ni palaban dito sa US Embassy. Ang iyangan Meinhard Spillman. Siya mo'y presidente sa US Tobacco Company, ang kumpanya sa tabako ni Harry Stonehill. Ang sulti ni Meinhard Spillman ngadto sa mga opisyal sa US Embassy, palaban siya kay American national siya, gihulga siyang patyon, in fact, diswayan siyang patay sa laing American national nga si Harry Stonehill. Doon na sila giawayan ni Harry Stonehill mahitungod sa ilang negosyo. Technically, tao siya ni Stonehill, empleyado siya ni Stonehill, pero dako siya ranggo. Siya ko'y pangu sa US Tobacco Corporation o US Tobacco Company. Yung panag-iyan ni Harry Stonehill. So, advisean siya sa US Embassy nga i-document ng imo mga pasangil nga gisuwayan ko og patay ni Harry Stonehill. O eventually, ipasaka siya og mga kasong kriminal batok ni Harry Stonehill atubangan sa Manila Fiscal's Office. Piskaliya pa man niadto. So, nagatubang si Harry Stonehill og kasong pagsuway pagpatay o ubang mga krimen sa Manila Fiscal's Office. Pero sama sa paglusot-lusot ni Harry Stonehill sa mga pasangil sa mga kongresista o mga senador batok niya pagsugod sa investigasyon in 1960, ingos Harry Stonehill binuang na. Way katinuuran nga hanungod taong ako siya patyon. Nakasa siya sa kompanya o aron pagtabon siyang sa iyan akong gipasangilan na nisway sa pagpatay niya. So, ang pagtuo mao nga ang mga kasong kriminal batok ni Harry Stonehill mahisama ra sab sa mga pasangil sa mga sako sa Kongreso batok niya, way kapaingnan. Dili makadot sa inila dako kay negosyante sa Pilipinas nga si Harry Stonehill. So si Meinhard Spillman doon na may laing pasangil. Mato ni Meinhard Spillman, kung niadto siya sa National Bureau of Investigation ini pasangila, na si Harry Stonehill daghan kay mga palusot, daghan kay mga maniobra siya negosyo, daghan kay mga pamintaha, illegal na mga kalihukan siya negosyo. Ug aron magpadayon iyang pamintaha sa negosyo, magpadayon iyang illegal nga kalihukan di siya mabadlong, daghan kay siya mga opisyal sa gobyerno nga gisubornuhan. In fact, mato ni Meinhard Spillman, kahibaw gid siya, nga si Harry Stonehill, doon ay Blue Book. Ang Blue Book, naglista kinsa ang mga opisyal sa gobyerno, kinsay mga sakop sa media, kinsay mga sakop sa gabinete, kinsay mga sakop sa House ug sa Senado, nga iyang gibayran og kwarta. Aron nga dili siya hilabtan, aron magpadayon siyang mamintaha sa iyang mga negosyo. Nadani ang pagtagad sa National Bureau of Investigation sa maong kasayuran gikan ni Meinhard Spillman. Ang pangu sa NBI nitong higayon na legendary na opisyal sa NBI, ang taga-NBI naka-hibaw tiyali unsa iyang mga exploits, siya mao si Jose Lucban. Si Jose Lucban, unang gitudlo pagkapangu sa NBI ni Ramon Magsaysay, ni anhing presidente Ramon Magsaysay. Diyang namatay si Magsaysay, napuli niya si Carlos Garcia, gipabilin siya ni Carlos Garcia sa pwesto. Sa eleksyong presidensyal, gipildi ni Diosdado Macapagal si Carlos Garcia, gipabilin ni Diosdado Macapagal si Jose Lucban siyang katunglanan. Nguna na ka, ngilngig, katakos si Jose Lucban. Napulihan na lang si Lucban sa pwesto, pagbanos na ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos Sr., yaman sang gipildi si Macapagal sa eleksyong presidensyal sa 1965, mauto nga si Jolly Bugarina, mo'y bagong mungo sa NBI. Pero si Jose Lucban mo'y nakadungog sa pasangil ni Meinhard Spillman batok ni Harry Stonehill. So ang iyang superior ni Lucban, tinudlo ni Carlos Garcia, iyang gitug-anan sa kasayuran. Wa magtagad ang Justice Secretary nga iyang gitug-anan sa kasayuran. Unya, pagpuli ni Macapagal, iyang magipanangtang ang mga appointees ni Carlos Garcia, iyang gipasanginlan ng mga midnight appointees. Ang mga sakop sa gabinete nga gitudlo ni Garcia, midnight appointments ang gihimo ni Garcia. Pasabot, dayong kapupos sa termino ni Garcia, ibaw siyang pildi na siya, dali siya tudlo og mga sakop sa gabinete. Parin niya sa gipasangil ng midnight appointment ni kanhi Presidente
Gloria Macapagal Arroyo ni anhing Chief Justice Renato Corona sa Korte Suprema. So, actually, kini mga kontrobersiya sa atong nasyon, inyo maklaro karon taon-taon, magbalik-balik ra ni. So, tangtang ang mga tinudlo ni Carlos Garcia, ang gitudlo ni Diosdado Macapagal, nga bag-o niya Justice Secretary, kaila ka imo, si Attorney Jose Wright Diokno. Mistiso Amerikano ni siya, iyang mama Amerikana. So, muna iyangan, Jose W. Diokno. Abogado pas Diokno. Pero si Diokno niya itong ginalabihan na ka inila sa Pilipinas. Siya ray amot na nadublahan na ba ning iyang record. Until that year, 1962, siya bugtong Pilipino nga top-notcher sa Certified Public Accountant CPA Board Exam o sa bar examination. Ang nakangilngigan ni Diokno sa dihang ni-top siya sa CPA Board Exam in 1940, 18 anyos pa siya. Kaya nataon ni Diokno 1922. So pag summa cum laude siya sa Lasal sa accountancy, kuha din siya, kasi siya ka-accelerate. Kuha siya board exam, siya top-notcher. Atong higayon na kinamagang 20 years old. Una ka maka-practice sa imong profession. So, gipasidunggan siya nga summa cum laude, gideklara siya nga board top-notcher, pero di pa siya ka-practice sa iyang pagka-CPA. Kaya 18 anyos pa man siya. Meantime, kay laing kalingawan, kuha siya law. Enroll siya sa College of Law. Second year pa siya, ulbo mang gubat. Naabdan siya gubat. Second year pa siya sa College of Law. Pagkahumas gubat, of course, wa siya katiwa, second year siya kutob. Pero ngilingig ka iyang grado. So pagkahumas gubat, nihangyo siya sa Supreme Court. Your Justice, Your Honor, pwede ba makatake lang bar? Total di man to ako sa nga naggubat. O niya, nagtuon man ko bisan atol sa gubat. Kapasarte ko sa bar exam. Sus, nisugot ang Korte Suprema. Wa siya katiwa siyang, pero tungod mas gubat, sa labing unang exam nga, mo ba ni labing unang exam nga English? Siya bitaw na number 1? Siya number 1 sa bar exam. Tabla sila sa laing bantugang Pilipinon, kaila tele mo ni Jovito Salonga. So, I think ni top si Diokno sa bar, 23 years old na siya. Si Jovito Salonga maguwang niya sa katuig, 24 years old. Tabla silang score. Silang duha mo yung number 1 sa bar exam. So, yun na nakangilnging ni Diokno. Niya pagkahuman gid niya og top sa bar, practice din siya sa iyang abogasiya. Ang iyang amahan, inilabas siya kay nga abogado sa unang panahon. Wa magpanagana iyang amahan, gi-surrender ang iyang law office, ang iyang anak si Jose Diokno na. Maoy nango sa ilang law office og ang pusot-pusot ang kadaugan sa mga kaso ni Diokno. Mga high-profile cases sa Pilipinas na itong giyon. Diokno mo ni daog, Diokno mo ni salida. Ngilngig kay siya nga abogado. Perting daghana niya mga kliyente sir. Mao to nga dihang nangita na si Diosdado Macapagal og Justice Secretary, daghan kay nirekomendar ni Jose Wright Diokno. Ang problema si Diokno dili kaila ni Macapagal kay si Diokno di man politiko. Abogado ra man gid siya. So niya si Macapagal gusto man nga iya mga tao, iya mga sinaligan mo iyang itudlo. Pero usas mga nirekomendar ni Diokno nga di ka balibaran ni Macapagal. Giila nga mao irresponsable sa iyang pagdaog batong ni Carlos Garcia sa eleksyong presidensyal in 1961. Si Arsenio Lacson, ang mayor sa Manila. Yan itong higayuna. Ingon si Arsenio Lacson, suportahan ako sa wapa, sa kampanya pa, iingnan na gikondisyonan na nila sa mga kapagal. Suportahan ti ka, mga kampanya ko nimo pagka-presidente, ubos sa kondisyon, itudlo nimo na Justice Secretary si Jose Diokno. Kondisyon na daan. Kay si Arsenio Lacson o si Jose Diokno, puwerteng sa ura. Katus Arsenio Lacson, at ito mabuntagan sa bahay nilang Diokno o sa iyang asawa. Kay si Arsenio Lacson, ganahan man ito nga, mao'y maglutog pamahaw. Aron ko no pagsiguro, dili maglutog pamahaw ang mga Diokno, at ito siya matug sa ilang bahay,
aron nga siya magluto og pamahaw. Magsilat to sila hisgot mahitungod sa abogasiya, mahitungod sa politika, mahitungod sa kaugmaon sa Pilipinas. Kay kadto si Arsenio Lacson nagplano to nga modagan sa pagka presidente in 1965. So ang iyang plano, iyang hagiton si Diosdado Macapagal, mudagan siya batok ni Macapagal in 1965. Nakapait lang kay si Arsenio Lacson namatay in 1962. Kaysa tanang possible presidential candidate sa 1965, including Ferdinand Marcos Sr., si Arsenio Lacson mo labing popular. So, kung pa tumamatay si Arsenio Lacson sa 1962, kuyaw, mausap ang atong kasaysayan sa politika. Kay ang plano ni Lacson, dagan siya pagka-presidente in 1965, ang iyang running mate si Jose Diokno. Inana sila kasood. So, why choice ni Macapagal? Iyang gitudlo si Diokno isip iyang Justice Secretary. So si Diokno man mag-usik siyang panahon. Iasumer sa pwesto si Diokno January 2, 1962. Gitudlo siya hinapos sa 1961. Unang adlaw ting trabaho sa bagong tuig 1962, trabaho dayon si Diokno. Ug iyang naingnan siya ni Colonel ni Jose Lucban, ang pangu sa NBI nga Mr. Secretary, Attorney Diokno, Secretary Diokno, na ay sulti ang associate ni Harry Stonehill. Nagdakhan kay siya mga anomalya sa iyang pagduma sa iyang mga negosyo. Mutong tan-aw din Diokno unsa kalidad sa mga ebidensya. Sus, diingon man gyud si Meinhard Spielmann nga Mr. Secretary, tinuod jud ni. Daghan kay kog nahibaw-an. In fact, naa na siya blue book. Makuha ninyo niyang iyang blue book, sakpan tanan. Kinsa nang iyang mga kakonsabo sa gobyerno. Labing dagko nga mga opisyal sa gobyerno iyang gisuborduhan. So, sabot na is Diokno og si Lucban, sige, case build up ta. Apply tag search warrant atong rodahon ang mga negosyo ni Harry Stonehill. Of course, nananghid si Diokno ni Presidente Diosdado Macapagal. Si Macapagal, ang iyang plataporma nitong higayuna anti-corruption man. Mamutoy usa sa pildihan ni Carlos Garcia. Kaya gipasangilan si Carlos Garcia, ang bulanong presidente nga kurakot, wa kapadlong sa pangurakot. Ug siya, si Dadong Macapagal, kung Dadong Macapagal, maoy, mupadlong sa pangurakot. Familiar ba? Ang maong linya, siya mupadlong sa pangurakot sa Pilipinas. Kung siya pilion nga presidente, ug tuod man siya gipili nga presidente sa mga Pilipino. So ingos Diosdado Macapagal, go ahead. Gusto tang mabadlong ang pangurakot, go ahead. Rondahan na ninyo sa Harry Stonehill. So gironda sa National Bureau of Investigation si Harry Stonehill. Si Diokno, kay baw siya yawi ini dako man kay ni Harry Stonehill na nakadungog siya nga dunay gisubornuhan ng mga sakop sa media. Patawag siya mga reporters nga iyang kasaligan. Mga reporters nga wa sa lista ni Harry Stonehill, wa sa payroll ni Harry Stonehill. Unya ang mga reporters iyang gisekretong tawag na arrimo sa Department of Justice kay dunay importante nga operasyon. Ayaw mong saba sa uban. Pag abot dito ang mga reporters, mga 4-5 ka reporters, pag sud yun nila sa DOJ, gikan daduhan na ang DOJ, yung karon di na mo makalakaw. Di mo katawag sa telepono sa inyong mga sakop sa pamilya, di mo katawag sa telepono sa inyong editorial offices, pabilin mo din ni hantun mahuman kining ronda sa mga kompanya ni Harry Stonehill. Sus, nakitaan sa mga reporters, takhanang mga prosecutors, takhanang mga abogados, Department of Justice, ubos sa direksyon ni Justice Secretary Benjamin Diokno, nag-apply sila o mga search warrants, ilang o tingkay ang mga dokumento, ilang susi unsapay dugang nila mahimo pagpalig-on sa mga ebidensya. Sa laktod pagkasulti, sa malampuson ng operasyon sa NBI, gironda ang 18 ka mga kompanya ni Harry Stonehill, nakahipos sila og hilabihan daghanang dokumento na puno gud ang unom ka 6x6 trucks. Wa nay luna ang DOJ, ang tanang mga kabinet sa DOJ, atong higayunan ni Diokno, na puno sa mga dokumento na nakuha nila gikan ni Harry Stonehill. Unom ka trucks na puno sa mga dokumento, gihakot tanan dito sa Central Office sa Department of Justice. Pero ngilingay mga abogados Diokno, kahibaw siya sa pag-case build up. So, gidakop nila appeal si Harry Stonehill. Ug labing importante, ila nakuha ang iyang blue book. Nasuwat sa blue book ang mga ngan sa mga government officials o mga sakop sa media, mga sakop sa gabinete. Naa sa blue book ang kantidad gibayad ni Harry Stonehill. Pila ang gibayad na
para sa political campaign ni politiko Suanso. Detalyado ang Blue Book. Ang naapil sa Blue Book, 200 ka mga government officials. Naglakip sa presidente, si Diosdado Macapagal. Naglakip sa mga kongresista. Naglakip sa mga senador, apil si Ferdinand Marcos Sr. Naglakip sa kanhi presidente, apil si Carlos Garcia. Apil mga sakop sa gabinete, apil ang mga sakop sa media, ang labing bantugan ng mga kolumnista o mga komentarista in 1960s, apil sa Blue Book ni Harry Stonehill. So, giingna ni Justice Secretary Jose Diokno si Presidente Diosdado Macapagal, Mr. President, let me do my job. You could be implicated, but let me do my job. Iyang gidaygan si Macapagal, ayaw kupog ni. Gusto makaka. Matarong ni sa pag-imbestigar. Si Macapagal wa kahibaw sa iyang himuon. Marso 1962 gi ronda si Harry Stonehill, pagpakli-pakli ron Diokno dito sa Blue Book, nakitaan man niya sa Macapagal mo yung labing dakong subornong nadawat, 3 million pesos. Dako na kayo na itong gigayuna para sa kampanya, campaign funds ni Diosdado Macapagal, 3 million pesos. Si Marcos nakadawat, si Carlos Garcia nakadawat, o bang mga government officials nakadawat. So, no problema si Diosdado Macapagal, saan man niya? Kung iya pasagdan si Jose Diokno, unsa pa'y isulti ni Harry Stonehill, unsa pa'y mga ebidensya makuha, daot ang iyang administrasyon, anti-corruption ra ba ang iyang plataporma? Ang nakapadaog niya batok ni Carlos Garcia? So, sige buhat ni Macapagal, pagka-Agosto 1962, at pila ra ka buwan human sa ronda, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto. 5 ka buwan human sa ronda, iyang gidali-dali og deport si Harry Stonehill. So pag-deport ni Harry Stonehill, kinsa pa may ikiha? Mura ba nasakpan ang kawatan ni palayas. I-deport niya, iyang bulok-buwak-buwak ang sulti nga kriminal kandako, di nakakabalik din sa Pilipinas, palaya sa labing dali nga panahon, sa labing unang transportasyon nga available gawa sa Pilipinas. Iya pang gibuwak-buwakan, pero matod ni Diokno, si Diokno, higayon ng Diokno, nagpakita siya talaga sa kaisog. Appointee siya ni Diosdado Macapagal, ingon si Diokno, kinsa man karoy atong i-prosecute na ang kawatan gipalayas man. Tungod adto si Diokno gitaktak ni Macapagal. Iyang kaugaling mo Justice Secretary, iyang gitaktak ni Diosdado Macapagal. Sa political assessment sa iyang mga dumadapig, mas maayong hilumon ang kaso kaysa matribukar o uban pa mga ebidensya kuyang mas mulaw pa ang gahong na mahulgan ni Diosdado Macapagal ay susuko as mga tao sa gibuhat ni Macapagal. Usatos na pildihan ni Macapagal sa 1965 elections, wa na gid siya makarecover. Ang iyang main platform nga mga pagbatok sa korupsyon ni resulta na siya di ay mausas labing kurakot na opisyal sa gobyerno. Nagkasalamat siya Justice Secretary nga naunay siya ni Jose Diokno. Yang gitaktak si Diokno mo'y nahimong bida. Si Macapagal na kontrabida. Idagas Diokno sa senatorial elections in 1963, number 1 si Diokno. Mayoriya sa mga botante, more than 50% sa mga nibotar sa eleksyong senatorial atong 1963 ni himo ni Diokno nga number 1 senator. Si Macapagal, wa na gyud makarecover. Ulata siyang Marcos sa 1965 elections. Okay, para sa mga tao, gawas nga makamahal si Macapagal kay nisaka mapresyos mga paliton atol siyang administrasyon, di pagid siya kasaligan. Kunang mahibong mo sa daghang kay mga iskandalo siyang anak, si kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo dunay giliwatan. Mao sa nay record sa iyang amahan. Pero tanawon sa kalimtanon ang katawhan sa mga iskandalo. 1962, nalista si Macapagal nga nakakwarta ni Harry Stonehill. Dihang gipalaya si Stonehill, gitaktak si Diokno. Ang Blue Book ni Stonehill nga naang lista nila Macapagal, ni Marcos, ni Garcia, ubang mga politiko nawa. Nawagtang ang Blue Book. Wa na gyud ikita ang Blue Book ni Harry Stonehill. So wa na ebidensya si Diokno. Mahimo pamatan niya ipurso ang kaso si private citizen, wa na siya ebidensya.
Kaya di naman siya Justice Secretary, wala naman siya control sa mga dokumento, nawagtang man. Ang Blue Book, hantod karon wa ikita ang Blue Book ni Harry Stonehill. Tanaw sa kamalimtanon ang katawhang Pilipinon. Pag Constitutional Convention sa 1971, ang gihimong presidente si Carlos Garcia. Nakalimtan ang iyang iskandalo in 1962. Yang namatay si Carlos Garcia, dayon niyang asumer sa pwesto isip presidente sa 1971 Constitutional Convention, gipuli niya si Diosdado Macapagal. Si kanhi presidente Diosdado Macapagal. O unsa kalimtanon ng mga tao, si Marcos na appeal sa Blue Book ni Harry Stonehill. After 3 years, nakalimot sila na si Marcos appeal sa gisubornohan ni Harry Stonehill, ilang gipili nga presidente, si Ferdinand Marcos Sr. Has kamahayag has mga Pilipinong nipili ni Marcos kaya wa na gyud magpapuli until 1986. Naabtan si Marcos og 21 years sa gahom. Dili na ganahan nga magpapuli. Sa 21 ka tuig perting bangkaruta sa ekonomiya sa Pilipinas, perting pangawat sa atong nasudnong panudanan, kadaghas mga inosenteng kinabuhi nga giutang, kadaghan sa mga abuso sa gahom nga gipasugdaan sa diktadurang Marcos. Tungod kay nakalimot ang katawhan kung sa mga iskandalo ini mga opisyal sa gobyerno. So, dali na kaitang lipat-lipaton, dali na kaitang ilaron, dali na kaitang himuang mga maniobra o makalimot unsay mga daotang buhat ini mga government officials na gustong nga magpakaroon ingnon nga mo'y labing takos nga mo alagad sa nasod o sa katawhang Pilipino. Although si Diokno nagpabilin nga consistent. Si Diokno sa iyang pagkasakop sa Senado, nahimo siyang nationalist. Nasakop sa Senado, daghan kay siya mga balaudnon nga nihatag o mas daghang katungod sa mga Pilipino nga mga trabahante kay kaniadto ang Pilipino mga trabahante inferior sa mga trabahante ng mga Amerikanhon, labi na sa San Miguel Corporation. Nga gipanag-iya pa kaniadto sa mga Suryano, second class citizen ang mga Pilipino trabahante sa San Miguel Corporation, pero daghang salamat sa mga balaudnon ni Senador Jose Diokno na ambasan o parihan na og mga usuhulan o mga benepisyo ang mga Pilipinong trabahante kaysa ilang mga American counterparts. Di lang sa San Miguel Corporation, hasta sa ubang mga kompanya. So si Diokno sa iyang paglingkod sa Senado ni patigbabaw sa katungod sa mga Pilipino. Si Diokno namatay 1987. Human siya siya labing unang commissioner sa Commission on Human Rights. Nagitukod sa administrasyon ni anhing Presidente Cory Aquino. Maunang pwestuha gihupta ni Laila de Lima diyang gisuwayan siya papatay ni kanhing Presidente Rodrigo Duterte sa siyudad sa Davao in 2009. Maayo na lang, daghang punuas kahoy sa Insular Hotel dito sa siyudad sa Davao, wa makapunggit ang mga sniper na gikontrata unta ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sigon ni Arturo Las Cañas pagpatay ni Dilima kay di lang pagawason nga buhi sa Davao kay nangahas sa pag-imbestigar sa lakton nga pinatianay sa Davao Death Squad. Sunod siya nahitabo ni Harry Stonehill, gipalaya siya ni Macapagal. Dito pag-uli niya sa Estados Unidos, gi-prosecute siya sa Estados Unidos. Samang mga kaso ngayong gitubang dito sa Pilipinas, tax evasion, gi-prosecute siya dito sa Estados Unidos. So nilaya siya sa Estados Unidos, nipuyo siya sa Japan, gipalaya siya sa Japan, nipuyo siya sa Brazil, gipalaya siya sa Brazil, nipuyo siya sa Canada, gipalaya siya sa Canada. Sige siya dipot. Hantod nga, dito na siya puyo sa Switzerland o sa Espanya. Pero man sa EDSA People Power Revolution, isuway si Stonehill o balik din sa Pilipinas aron pag-reclaim sa iyang mga negosyo. Gipalaya siya. Wa na mga negosyo ni Harry Stonehill nga iyang naabtan din. Usas mga negosyo ni Harry Stonehill, gikatahong gi-take over ni Jeronimo Velasco, katong Energy Secretary ni anhing diktador Ferdinand Marcos Sr. So, mga negosyo ni Harry Stonehill, gikataho nga napasa ngadto sa ubang mga negosyante, nabalhin ngadto sa mga opisyal sa gobyerno karon, wa nay bisan usa na lang kalama sa mga negosyo ni Harry Stonehill diri sa Pilipinas. Siya unta mo kinadak-an og kompanyas tabako. Kadtong tabako nga Papis in 1962 mao toy numero 1 nga brand sa sigarilyo dinhi sa Pilipinas. Kang Harry Stonehill to wa na ikita karon. Dako kay itong iyang
planta sa simento, sa bildo, uban pa niya mga negosyo na wagtang ang tanang mga negosyo ni Harry Stonehill. Namatay si Harry Stonehill in 2002 sa pagidaron nga 84. So pag ulbo sa iskandalo, mag-isgot ang mga edad, si Harry Stonehill was 44 years old. Si Jose Diokno was 2 years younger, 42 years old. Si Marcos 1 year older ni Harry Stonehill, so 45 years old si Marcos pag ulbo sa bang iskandalo. Hinaot na doon na tayo makatunang eleksyon ining atong pagsubay sa kasaysayan sa mga political ug iskandalo sa atong nasod. Una lang ni sa ubay-ubay nga mga pakauaw sa nagaging mga administrasyon ug amo ning itagsa-tagsa ug asoy ninyo hoping na makakat-on ta og leksyon ug hopefully makakita tag mga paagi unsaon nga maputol kining vicious cycle sa pagbalik-balik sa atong kasaysayan tungod kay wa ta makat-on sa atong mga kasaypanan. Unsay nahitabo ni Meinhard Spielmann, ang whistleblower, batok ni Harry Stonehill. Human sa expose, human na dakpis si Stonehill, si Justice Secretary Jose Diokno nakadawat og daghan kay mga hulga sa iyang kinabuhi. Pagsubay sa NBI kinsay ng hulga ni Diokno, mga tao ni Presidente Diosdado Macapagal. So mga opisyal sa gobyerno, gisugo ni Macapagal pagpatay ni Diokno. Ang bugtong nakaluwas ni Diokno wa siya mapatay, gihatagan siya proteksyon ni Arsenio Lacson. Ang popular kaayo nga mayor sa Manila diatong higayuna, suod kay higala ni Diokno o mo'y main rival ni Diosdado Macapagal sa 1965 presidential elections, pero namatay. Sa samang tuig 1962 si Arsenio Lacson nga wa matinuod ang iyang damgo sa politika. Si Meinhard Spielmann labaw pa na nakadawat og mga hulga sa iyang kinabuhi. Napalaban siya sa US Embassy, pero human nadakpan, human gi-deport si Harry Stonehill, wa na sa bikita si Meinhard Spielmann. Ang mga hungihong nga si Meinhard Spielmann gida sa sulo, gitambog sa dagat aron magpakahilom. Kay kung magpabilin siya sa Pilipinas, magamit man siya ni Jose Diokno o sa mga sakop sa Kongreso sa pag-testify. Batok nilang Diosdado Macapagal, Ferdinand Marcos Sr., Carlos Garcia o uban pang mga opisyal sa gobyerno, mga sakop sa media na nalis na apil sa 200 ka mangangan nga nalista sa Blue Book ni Harry Stonehill. Doon ay periodista na karong bago ni Suwat na iya nakitaan si Meinhard Spielmann sa usa ka nursing home kini pinuy-anan para sa mga hamtong na dito sa Canada. Iya ko nung gipangutana si Meinhard Spielmann, kahinumdum ba siya ni Harry Stonehill? Wa mo tarong pakig-istorya niya. So I don't know kung sa'y tinuod na nahitabo. Gipatay ba sa sulo? Namatay ba sa katiguang dito sa nursing home sa Canada si Meinhard Spielmann? Pero apil sa cover-up, dungan sa paggawa sa Blue Book, na wa si Meinhard Spielmann, wa na'y nakadungog, wa na'y nahibaw, unsay nahitabo niya. Kapait sa gidangatan sa mga whistleblowers. Sukad pa rin sa una na mga whistleblowers si buwag gidaganan. Labi ng mga dagko kay mga opisyal sa gobyerno. Mao'y maigo sa ilang mga expose. Ang among paghinaot nga nung among isubli kining Stonehill scandal, makakita tag similarities, makakita ta og patterns o sa atong kaugalingong kapasidad, isip ordinaryo nga mga magbubuhis, hinaot makatabang tag huna-huna unsay mga paagi pag batok ini. Kay kini nabalik-balik man eh. Karon na ang mga expose klaro kaayo, tabunan ang mga ebidensya, wa na tayo mahimo. Suma ang family scandal, kaklaro atong mga ebidensya sa kawat, anong wa mong ginapriso bisag usahan tud karon. Kay ang mga kawatan magtabunay. Ang mga kukhan o kamot magtinabangay sa pagpahilom sa mga ebidensya batok nila. Hinaot makakita tag paagi kung saan pagputol kining way kinutuban nga pagpangurakot sa atong buhis, sa atong katigayunan isip nasod o isip katawan.
Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa iyong padayon nga pagsubay, sa iyong padayon nga pagsalig, sa iyong padayon nga pagsuporta o sa iyong padayon nga pagpaminaw sa atong panahon dayong kilom-kilom. Salamat CB girl for being with us this afternoon. Okay?